ihahandog ng Hello guys, good afternoon. Time check is on 4:45 in the afternoon, and then samtang 5 mag-videos ako karidto kay nahuman po daw mga buhat. Then mag-video ko gamay, share sa mga some points of views aron pod mo makahibaw daning mga ginagmay nga mga tips labi na sa katong mga na di kay mga bajera o mga laki sa katong mga nahigugma na feel og naka-feel og gugma nga imong giurot-urot ay imong gugma gipuhos og tino kuanza wa kakahibaw nga magmatara day kag morning. So here are some tagip tips. Now guys, for today's video, magpalahi tagamay because we are going to discuss some points of views for us to know kung unsa ka kamahal sa tao nga imong gihigugma, di ba? So, mo na ito yung gingon ganina. Or shall I say, mahibaw animo sa pamamagitan sa kanyang mga kilos at pag-uugali na pinakita niya sa iyo. Bisan pa nga, wa siya mo istorya nimo nga mahal ka niya, di ba? Di ba? O, di ba? It's magic. Grabe magic kayo. Mahibawaan, manimo ugon sa siya kakoan. Katutuo sa ijang gibati nimo. But before anything else guys, please don't forget to like, share, and of course, subscribe sa ato ang YouTube channel, Jinjins TV. O please, tanawa po mga pahinomdom ha, kaya ron ijawat po natin mga ginagmay mamisupuhon. Tanang mga pahinomdom nga itong maagian sa ato ang video. Tanawa po ninyo. Okay, so, let's begin guys. Ano na ang 7 sinyalis na makahibaw ka kung unsa ang gibati sa imong partner or sa imong jowa, sa mga wide jowa o padaplin kay wa di juga ka-relate dan gawas na ni Juday kay naanay jowa og si Bunsoy, si Joseph o kanihang otol always man naay jowa kay na naman ibana. O si Sir, wadyo na siya jowa since birth. Happy. Oo, masaya. So kailangan subukan. Gusto na mawala. So kailangan mo nang masubukan ang may jowa. Okay, so let's begin. Number one, sign, sinyalis nga tinuod nga nahigugma ang imong partner, imong jowa. Number 1 is panahon og oras. O, diba? Of course, syempre, kung totoong nagmahal sa'yo ang jowa mo, lagi siyang may panahon at may oras. Buti pa si Ernie Baron, may panahon. Pero ang jowa mo, walang panahon para sa'yo. O, diba? Ad-lib. Yan, totoo yan. Laging may panahon at ang oras. Kinahanglan jud na sa usa ka relasyon ang nagahinan jud sa imong jowa nga oras para nimo. Andam jud siya og tagana nga mogahindana. Kay tinuod man siyang nahigugma nimo. So na kung naana sa imong uyab adto jud na buwag kay gito. Excited si Juday. Okay, number 2. Panahon at oras gani. Mao na to. I-explain. Lagi siyang may panahon at oras para sa iyo. Kay tiyo ba pod og di siya mogahin og oras nimo. Iko anak kanisa isan tabi lang asa na kanang wa di ka na wa kanisa pangahalagahi. Natural pud na nga imo nang buwagan. Di kay kuan magod ka nang nemo ra magod concern ka kadto. Okay, number 2. Mane ikaduhang sinyalis nga nahigugma nimo ang imong uyab, imong jowa
Sana all may jowa. Number 2 is sacrifices o sakripisyo. So andam siya nga mo sakripisyo para nimo. Di ba tol? Bisan pa og ladyo ang imong bisan pag imong bahay sa una is napo man. Naway sapa. Na pa jud sapa. Ang si pare is bungadto jud mamisita nimo bisan paglapok. Andam jud og kay what is kay nahigugma man nagsakripisyo. So inga na kailangan mo sakripisyo jud ka, di ba? Kay kining pulong sakripisyo usa ni sa mga usa ni kabalaan nga pulong, di ba? Di na nga tong labang makagagahom ni kuan jud ni gahin or ning sakripisyo siya. Nato mga katawhan tungod og alang siyang paghigugma nato, di ba? The word paghigugma is there. So, inga na busa ang kanang imong jowa juday Nagsakripisyo ba? Nagsakripisyo ba pod? Ay karon Mukulik Manila, pare. Mao gani nagsakripisyo si Jad bisan pa og nagkalagjo mo. Pero ang kanunay nga komunikasyon na aga jud na si Injon koan. Di ba ang dami sa mo sakripisyo bahalag magka. Okay ka Sep, ning sakripisyo ba kasi mong uyab? Ano to Unsang maagi nga ning sakripisyo ka? Sa ganjo mo ano? Unsa man na misita ba ka dito sa ila? Ganjo misita ka. Ha? Yes? Ay, ganon. Kung baga, totoo pala yung pag-ibig mo na naramdaman na yan. Sa ngayon. Ay, okay. Arita sa number 3 nga sinyalis nga mahal ka ng jowa mo. Kaya was otol kay experience wise nis otol. Ay, number 3 is di ka kayang saktan. Ikaw juday, gisaktan na ba kasi imong jowa? So, wa jud kuno dai si kayang saktan. So, mahal talaga si Juday ng jowa niya. Kasi di niya kayang saktan. Pero si Sir Pans, walang mananakit sa kanya kasi wala siyang jowa. Masaya kayo. Usugo na. Masaya, sir, kasi kung may jowa ka na, wala ka ng panahon sa amin. Yeah. Totoo. So, kayang magsakripisyo at ngayon, hindi ka kayang saktan ng jowa mo. Diba? Hindi na kayang manakit sa'yo physically, emotionally. Diba? Bisan pag gamay, wa jud si Jay mo pasakit nimo. Bisan pag imo siyang gipasakitan pero di niya kaya nga mubawas nimo physically or emotionally, kalmado ra jud siya tungod sa iyang pagbati nga nag-uros-uros para nimo. Ay, sana all oros-oros. So, mo ni usas mga senyales nga totoong nagmahal sa iyo yung jowa mo. Okay? So, natin tunga-tunga, ari na puntas upat. Ika-upat na. So, pang-apat is ang tiwala or salig. So, of course, kung nahigugma ka na imo jong ihatag ang imong tiwala niya, bisan pa siguro nakakita siya nga nag-uban mo, nakay kauban lain, pero ijarang antoson kay nakahibaw siya nga nahigugma jud to siya nahod jud ko niya kayang ibaylo nga to sa uban. So ikaw tol, wa ka experience og ingani nga gibaylo ka sa lain. Go. So nga na usa na sa mga senyales no, mao jud nay bantay adjud mo kumpiyansa kung kanang naaywa na gali tiwala ng imong jowa nimo. Buwagi na oy. Adto na pangita ko ari na ho kay wa ko iyab. Ito joke. Another ikalima. So, mana ikalima nga sinyalis nga gimahal ka sa imong jowa. Number 5 is open ang iyang kinabuhi para nimo. So, i-open. Ang saan man pag-open sa iyang kinabuhi?
ijang istorya i-share ni nimo kung unsang klase sa isang pagkatao, unsay ijahang kinabuhi, istorya ni nimo nga ang ijang mga ex, nga na ba? Ikaw Joseph, dapat kay mga ex. Okay. Ikaw tol, naman jud kay mga ex. Di man good may ex kay wa man kusugta. Nakakiss ra. Nakakiss. Ah! Aping naman kon. Ato sa batul. Gusto na all nakakiss. Ay, nakakiss ko sa aping. Ay, sana all nakakiss. So, mana i-open ang kinabuhi kay arong kanang may bawaan o unsa ka kuan kung unsa jud imong kalidad sa imong pagkatao arong makahibaw jud si nimo unsa ka arong ag ikaw pod mo open pud kanija kay arong both side na may mga kuan di parehang share nga wa siya mo open kung nana na dai sa jowa nana ba sir? Ay, ganun. Sorry po, sir. Okay, number 6. Ari na tayo sa number 6 is happiness. O, diba? Kaya... ang kaligayahan. Di na... tanang happiness ng isang... Pero... kaya niyang ibigay ang kaligayahan sa'yo. Si Juday kailangan ko. Ano Juday, kaya mo bang ibigay yung kaligayahan para jowa mo? Oh Joseph, kaya mo bang ibigay yung kaligayahan na dapat ibigay sa jowa mo? Ato na dyan ang kaligayahan today sa imuhang jowa ihatag kay lisod si Joseph lisod ko na og ato lain ihatag ang kaligayahan si Joseph kay lahi pa po ng kaligayahan imo ikaw daghan magong klaseng kaligayahan Joseph mali pa imong partner kung makakita sa nimo di ba imo sang tagaan og buwak di mali pa siya imo sang kiss ikaw, bata pa ka ha? Ikaw, sir, nana ba'y nagbigay mo ng kaligayahan? Wala pa daw kuno si sir. Pero si Otol, ang dami ng kaligayahan nangyari sa buhay niya. Yan, 6 na tayo, 6. So, pang-7, the last but not the least, is hindi kanya kayang iwan. Oh, diba? Wag iwan sa ere kasi mahal mo. Bakit ka ba mang-iwan kung mahal mo? For example, nasakpan ka nga kuan. Diba? Nasakpan ka nga kanang nakay ka-text lain unsa nakitaan sa imong jowa pero naganto siya hindi kanya kayang iwan. Muragan may something lag-lag kay mura na distance kay na may Ugbuwagan siya di mo sugot ugbuwagan. Pero makakuan man kanija imo man jud imo dai sang papili una sa man jud. Experience juday. Ikaw sir, naka-experience na kagingana? So, hindi kayang iwan. Hindi mo talaga kayang iwan yung taong mahal mo kasi mahal mo siya. O di ba? Kaligayahan lang yung hangad mo para sa kanya. O di ba? Gusto mo siyang malipay. Ihatag nimo tanan para laman malipay siya, di ba? Ganyan. Kung ang jowa mo ay ganyan, may 7 klaseng
nga imong nakita ay nga ng mga sinyalis adyo duha-duha. Wala dyan na buwag eh. Adyo na buwag eh. Kaya wala na dinadagmahan. Yes, di ba utol? Ingala si Paretol? Oh, di ba? Si Otol wa jud nagmahi sa ni pare kay si pare naadan hing tanang mga klase nga akong gisaysay. Kay si Otol may nagtambag na ho ingani. Kay wa pa magkasuway ingani. Bitaw, just grab it kay andam si Jan nga mohatag og totoong paghigugma nimo, di ba? Si Jan ang imong tamang tao nga makauban nimo hanggang sa walang hanggan. Di ba, sir? Then, isa sa mga tips para makabot na nimo ang kan. Unang-una, mahalin ang iyong sarili and be the best version of yourself. O, diba? Pero wak ko kahibaw kung sa'y buot ipasabot na to. Bye-bye! And thank you!